lang hilin eh. Afternoon, madung palis sa tanan. Madung palis sa tibok kalibutan. Ug daghang salamat Lord sa grasya. Nga dawat na mo matag adlaw. Ug labi na sa kabaskog sa kalawasan nga mong gihatag naho sa among pamilya. Daghang salamat Ginoo. Daghang salamat Lord. Karon di ang palisa mag na masurli ning ulisbay mas huli ning uli magkuan mi magkuha mi og bulanghoy. Pagtaon diha kanay bulanghoy diha diha. Magkuha mi bulanghoy og testingan og ibot kay samok masisag ibot og bulanghoy. Tamak-tamak. Naskiya diha, gumanuban. Hi, nag-video ko, nag-vlog ko. Naskiya, makuha mi bulanghoy karon. Dito ka magkalapo ka. Kay dengagon. Sus bunaho, dengan salamat nitong tanan sa pag sige li sa hang pajag ug katong nagampo ug hingpit sang kaduhan. Dengan salamat kaadyo. Katong taas laing nasod or sa asa mandapit basta kahangin na tanag kaila. Salamat nitong tanan sa itong pag sige tantaw sang video sa katong mo comment nga hinatpanta ko no, maadon ako singpit. Kalau is Ginoo, okay naman po ko. Pero sa pagkaan nagyapon ko nag-adjust. Manang mong hamirog bulanghoy sa mahajang ka diha na ya, gamay na rabay ikuan. Umukta ba ko mahajang kuno ko. Iskiya di aba ora bring digo. Kaning tolo? Oh, ka lagi. Iba na sa bus kaya ito eh. Karin mo lang ko dila yung paliglasa. Ito na kasi. Ito. Ito buli-buli. Aday, kaya dahil paliglasa rin. Wala. Ang pubi di ka kadaog. Ang kamuti kayo. Naano gabantan ng kapal. Lahi man. Sabi. Butig basa na. Alususan. Hunag. Ay, kaadyo. Tay! Palaban man Para ka. sa tay. Di madaog. No. Dito kang ano. Aray. Usara man dairing mo tari. Uy. Ano mo? Ya. Agak na na ya. Kamera eh. Kanila. Ako. Una. Picture naman yan. Ada yang video. Apa ka po na? Biar goon. Hindi ko hag. Una ang ilisan. Buka. Buka. Buka nang putod barong na may hero pag dira. Kita nang magbalik. Apa ka po doon putod bandua. Hindi ka dai. Tabo ka man manitan nom. Hindi na bi. Kadang gani ko ani ron na. Hindi na balikan. Dili tanawa kung tumundok ko sa tutukan. What is that? Aglaoy. Uy, hinay. Uy, mama, ajang ka. Wow, wag kamuti na ibot, na unod na. Ano pa ah? Ito balik. Gamay pa mo unod na dapat gani. Gani kibakilid na. Gani kibakilid dari. Ya. Kami ko unod. Uy, Lo, sanang ka pagunod. Ya, wapa ka. Ibot. Bebe.
Nakataka lamang ka. Ano palabig ko ang kadi mo daw. Tubo naman eh. Linggo. Ha, saan man? Hay, gasundang gamit ka. Ano niya na? Ito mahait. Kung sundang ka. Luma. Kibaw ba kag makuan ng mapagod ko di para ba galutong dito darian pa. Bugan niya, baboy hait ko rin daw man. Agay. Sundan ang tatay. Huwam. Mirana. Kaya na patam Sa nagbalik. maniwaras dis na upak. Kari, naibot. Bapa day ni Ari. Sampay. Napa? Ano, ilubong ng kamote pagbalik. Ay sayang. Ani. Ano unod? Ako pala may pulo. Ginuupo. Kaya unod, ilubong. Agay. Kung na magtigbas, kaya di ka maula. Ano ba? Sanay ko na yung migas. Saka! Sibog to. Nga na ba, Herlen? Dugay ka na. Kaya ba, hinatan pag nga, kaya ang dugay ng agon. Dito madatong unod. Wala lang, narabay tanong na, ha? Nah, dapat malam lagi ah. Tidak magilungi. Tanawa ko rin, di sana ho. Ah, nagluto din ang putdan. Uy! Bay, may lain. Kana, May lain punuan. kana mo ito bangan. Kini? Gamay, paninay. Katong dagko dito day. Na ito plato ito ano, gara ko sabi. Putag yapon, kita man pa nagbalik. Nay, dia pa kamatoy. Hindi ba rin mato? Ikot na sa rin, Nay. Dara. Bebe. May mo pala akong nanam kung gusto. Hindi na ito guna. Gini. Nah, alam mo kung mga bakuna ano. Nawalik si Ana. Aba. Diyan lagi apa na. Ano sabi? Muna sa naman yung Facebook. Hindi ko gusto ah. Hindi umigas, Arima. Hindi ko masundagan ako mo dahil kaya kaya umigas na dagan. Pakas na mo lumot na ron. Umigas. Sa batong katong nga dapit. Ito, ikaw bukuan. Apa nih, bibiro pa na kita. Taas ba rin, Helen? Isa lagi na dapit. Ikaw, kumaan. Doon ka puno. Yan, ako ano, nagbuwi na. Isa ka tulad sa dihay, sa gilukat dihay. Pwede na mo sa kuya kuwan. Kasi paglas mo na ipaglukat ni mo. Tuwato dito. Taas pa ba to? Di ko mamorbos, hoy. Po, mong. Bisa na dahalin. Bisa na sebagat. Dari dulang. Kita mana ugma diha. Isang papatuas koan.
Basta muli nag-alisan yung mata rin nagdikit-dikit. Mga migbalanghoy. Ganihan nagluto mig pritong saging sa taga sausaw snacks. Sila po gilutuan ha kay bawal malay kong mga ingana-ingana. Manang usbuna ha daghang salamat yung tanan. Sa katong nagsigiglantaw, pasensya na, panang sarap ko maka-video, panang sarap ko maka-upload. Kaya kaning signal lagi pangitaon nun. Dalabi na da ako sa kiya na, kung ligo ra ba ni? Tamak-tamak na rin kuan. Halakit ang kasi mong papa. Hi si mong papa. Hi si mong mga imong titas Manila. Upa Violet gas kiya, sunod-sunod gas. Bulang hujan. Sa mga to, mga tayang video nga dawa, dalang salamat yung tanan, amping. God bless. Amping kanunay sa tanan, katong gawas, ora sa dapat sa kalibutan, dalang salamat, amping kanunay. Bye-bye. Bye-bye kyang. Bye. Bye-bye. A few moments later. Mga harvest Mickey. Ano ka bina? Wala na hinog lang sa gasa. Lagi mahinog ra man pud ni 31 pa magkuan ti. Yung ako. Nahinog na. Hala. Kari po na kuha na rin. Sus, nadaw pa na sa tao. Ako mamaligya. Hinog. Kuha ng hinog liksian. Asa? Bigi hatag sa kay ni liksian. Paniti pwede paniti na. Oh, di na ni maapas ka ano hinog na. Di na, mahinog na rin nagkakuhan. Susog, di pa ko naponder. Ako manuroy dani. Napaisa ka ng hinog liksian ko ah. Kuha ba dyan ni spray no? Kari kuha na rin hinog kayo. Saan nga pabunga pa hinugon? Bini naman na. Kana pwede naman na binion. Di makaangay magbinhi o di pa madugnas kay mo kuan. Piya na lagi mong mama. Bitaw dia, karipod. Karipod ki. Oh. Kuan lang maning hinog. Na lagi itong inahan. Hoy, kasabal dito mo ron. Nang karoon yung panabang. Tamak-tamak mo diha. Kara timjingan te, kare. Yang. Ato na rin. Kaya mamo nga mapun ni siya. Hindi ni Ito po to, insan to ah. kuan kuno ni tenay. Niingon sa nanay nga. Dahil kuan kuno ni kay magsige kuno pa mo nga. Og di kuan. Di og kanang akuan ba magsige pa mo nga kuno. Huy, naman kang pagtusaw mo diha kayo lang si baso. Dali mo malakaw lang kanto ka ni mama. Nagbas. Hindi pa di batong. Kuha di na kugis batong. Wala na pa na dahil ako gini ah. Halang na ako nagkagwapas ko basa. Aprid sa. Dahil duwas imong likod. Wala ko na ko ano. Ay. Alija. 40 na naman ako. Sa sintag palidas daw. Sinta pa ng uban. Pero daghang palidya mo nang kuhaan na pa na ko diya. Rin dako usa. Epakod eti. Kari na, andara ko mga simong inipo na. Kari ko apo din atro ko bukos dito into rin labay sa bahay. Aman. Na, guwang naman na. Kani. May mo tang. Kali nabilin sakto na ni sa kuan. Ni sa bless kagawad. Ati ano man ina na. Ko atong mga kadidja sakto na.